Cagayan de Oro City Local Environment and Natural Resources Office o CLENRO nagpasidaan sa mga Cagayanon nga makasinati gyud og delay sa pagkolekta og basura human pipila ka mga dump truck ang natanggong sa gubang dalan padulong sa sanitary landfill sa syudad. Ani report ni Cyril Chavez. Adlong Huwebes, nagpagawas og advisory ang buhatan sa Cagayan de Oro City Local Environment and Natural Resources Office kun CLENRO nga makasinati og delay sa pagkolekta sa basura ang dakong bahin sa syudad sulod sa pipila ka adlaw. Ang hinungdan ang nasinati nga kalisod sa mga garbage collector dump trucks sa pagsulod sa sanitary landfill sa bukidong bahin sa barangay Pagalungan. Tungod sa nagpadayong road construction sa sitio Baluarte sa barangay Lumbia ug ang pagkadanlog sa dalan, epekto sa sagunson nga pag-ulan nga nasinati sa lugar. Gabiyahe dito at igid makaagi tungod sa kadanlog. So munang may nalang usay kung mag-init kay magian, pero kagahapon kusog kayong ulan, naabtan kay buntag ang mga truck na rasdalan. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang sitio Baluarte ug tataw ang kalisod sa dalan tungod sa kadanlog niini epekto sa sagunson nga pag-ulan. Wala pa ilabot ang dugang kalisod tungod sa patungas nga dalang lubak-lubak ug ang kasamtangang ginakonstruct nga dalan rason nga usa lang kalin ang magamit. Udto adlawng Biyernes among naabtan ang mga miyembro sa City Equipment Depot sa Cagayan de Oro LGU nga nagbuhos og balas ug bato sa kadalanan. Kini ang usa sa mga alibyo sa LGU aron temporaryong masolusyonan ang problema. Tuod man nakaagi na ang mga dump truck nga mo'y gakolekta sa mga basura sa syudad. Apan bisan pa man nga nakaagi na ang mga dump truck, gilauman gyapon sa CLENRO nga dako pa ang apason sa pagkolekta og basura, labi pa nga kapin tulo ka adlaw na kining nadilatar. Busa aron dili mahimong hugaw ang syudad, adunay hangyo ang ahensya ngadto sa katawhan. Kanang hinaot mi unta magtinabangay tang tanan pinagi sa pagbutang insaktos ng basura sa inyong sako. O kung mahimo ayan na tawag pagawas kung dunay truck na nga moabot nga na-assign diya sa inyong mga barangay. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.